di gyud ka kasulod sa Ginoo sa pagbalik niya, kay kagubot ra ba ang pagbalik sa Ginoo. Mo bitaw na nga din kita karon, nakakita gyud ta sa ending. Sabi naman nabasa na ako diri nga ang mga Israelites wa sila kabalo sa ilang ending. Mo nang nagsigi sila buhat og armas pagpangandam nga aron makasukol sila kay nituo sila nga ang Ginoo kauban nila, which is wa sila kabalo nga din di prophecy na nga sila gayon makaptive ngadto sa kaaway. Sila kay sila maatong sumbanan ug ang ilang Ginoo mo na ang ato ang gituhuan gilagaran ug ang pulong sa Ginoo nga para nila ilang gireject mao na ning para nato. Atong unang panahon ang Ginoo nagsulti nila nga sila gayod moadto sa captivity. Una daan nga sila gikan sa Ehipto, ikaduha gikan sa Babylonia. Pag ikatulo, niadto na gyud sila sa kang Hitler. Mao ni ang last nga giingon sa Ginoo. Sila atong una gipaybaw sila panwa sila napakabanoan na. Karon kita by the grace of God, pasalamat gani gyud tagdako ngano man kay gisulti sa Ginoo nga dunay great tribulation since the world began. Sukad pagtugod sa kalibutan will happen nga mahitabo or nor happen again nga dili na mahitabo pag-usap. Tas alang mo nang giingon sukad pagtukod sa kalibutan nga wala pa ni mahitabo nya kani mahitabo ug dili na mahitabo unsa man ang panghitabo. Mo na gitawag great tribulation mismo si Jesus Christ nagprophecy ana. Dili lang kay ang ending, dili lang kay ang pagkantumpag ning kalibutan nga ang bato pinatong sa bato nga dili gyud pagatumpag matumpag gyud na. Walay bato nga pinatong sa bato nga di matumpag. Nganong matumpag man tungod sa gira. Danawa mga syudad karon. Mo na nga kita karon bisag tulo lang mo. Ako di kalipay na nako. Nga din wala ko nangandoy og daghan. Mas kuyaw ng daghan og membro o kanang gitawag nila membro kay ngano man matag membro paninglon sa mga dugo o paninglon sa kamot sa pastor ang mga dugo ang mga membro kundi maluwas. Mo bitaw na nga ako pasalamat ko sa Ginoo nga gamay ra mo gamay ra paninglon sa Ginoo nako. Pero ingon si Pablo aron di na paninglon sultihan na lang yun sa tinuod sa tanan. Aron di na ko paninglon mo na kun dili mo mutuo sa gisulti sa tanan. Wala si Pablo nagaingon siya, wa na ako gyud ni gipanggamay ang mga pulong sa Ginoo, gisulti na ko ni tanan. Aron di siya paninglon. Mao usad na ang akong gingon sa inyo ha. Gisulti na ko ni tanan ang kamatuoran. O wa na ko'y labot ninyo kung dili gyud mo maluwas ug di mo manikamot. Mao bitaw na nga bisag usalan duha. Abi nimo ang Ginoo, mao bitaw hinungdan ningon siya kung doon na daw usa ka kalag mo dawat sa Ginoo. Kung sa'y katumbas ana, libo ka manulunda magkalipay. Tama na ng libo, bisag isa lang ang kalag para nako. Kaya importante ako, naningkamot po kung nga maluwas. Dili maingo nga kay pastor ko, okay na ko. Sure na ko. Pagkadagay qualification o kanang criteria sa tinuod nga pastor, kadaghan. Wala mo mahibaw, pero ako nahibaw na ko kaya ako ni gibasa. O bitaw na nga wa ko nag-after nga din kamulan maluhas ako sad. Bisan sa ko pagwali mo bitaw nang ningon siya Pastor Pablo ikaw magwawali giwalihan bali mo kagalingon. So kay dili ingon ang tanan magwawali sigurado na. O bitaw na ko mahibaw lang tas kumaturan mo ni ako isulti ninyo ang mga provision sa Ginoo kay wa gyud ni gipadayag. Verse to verse di nimo makita nga ang giingon sa Ginoo provision. Nga mao ni ang provision sa Ginoo aron ang mangandam ka. Mo bitaw na naglibog pa sila anang rapture. Dunay gitawag pre-trib, mid-trib, and post-trib because bisag kana ang provision sa Ginoo nganong naglibog man sila. Kay wa gyud giklaro na sa Ginoo. Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo is mystery, secret and hidden. Pero i-reveal niya ngadto sa mga iyag yun. Una glory to God nga kita nahibaw ini. Because atong tuwa nga kita iya sa Ginoo kay kabalo man ta ako nagtuo ko ako iya sa Ginoo kay ngano man iya man gipadayag ni sa kuha gani sa iyang pagpadayag sa kuha nga din masabtan na ako mubasa ko ini unang
Gamay na lang ng mga pulong nga din, wa na ko nabasan. Kanang pulong sa Ginoo, although kanang mga history, wa na ko kaya na study, kanang nahitabo kang Moses, kang Diyos, at tanan ng ilang mga kinabuhi, wa na ko na naibawan. Apan katong gipangsulti, gisugo sa Ginoo sa ilaha, na diin para maibaw ang tao, mo na ang akong giwali ninyo. Kanang resting, kanang blessing, kanang refreshing, sa panahon na sa adlaw sa Ginoo. Mo bitaw na kanang ikapito ka adlaw, ayaw gyud na pakyasa, ayaw ni pakagamay kay mata na sa Ginoo, ingon pa ni Sigaraya. Nagtanaw ang Ginoo na nang adlaw na kung kinsa gayoy. Tinuod nga iya sa Ginoo, dili man ingon tanan ng alagad sa Ginoo. Ang gingon sa Ginoo, pag mawali na ang iyang pulong sa tibuok kalibutan, haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Mao na ang katapusan. Kaya kay daghan naman kayo, tanan naman halos nakaibaw ng pulong sa Ginoo. Mo na iyang giingon ni Jesus Christ sa diha nga masamyaw na. Mo na tanang tao karon puro nakabalos pulong sa Ginoo, pero ang problema diha tanan ba nahibaw iya sa Ginoo? O bitaw na ang tumagisgot tag kaluwasan, niingon siya gani, lisod bang gani maluwas ang matarong? Scarcely be saved. Mo na inungdan niingon si Jesus Christ, strive. Nga naman, kay daghan gyud na ning kamot nga maluwas, apan dili makahimo. So therefore, strive. Pagabot ni Pablo sa iyang gingon, work out. Kamuti na inyong kaluwasan. Asa na makita na nyo atong kaluwasan, be? Pagbalik sa Ginoo ni Jesus Christ, ang iyang ikaduhang balik, may tungod na sa salvation. Ang iyang primero pag-anin niya, dili may tungod sa sala. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon, ang mga tao, mga matay na lang kay nakasana. Muna si Jesus Christ ni anhi, aron siya mo ay magpakamatay bilang lukat, aron ang tao, bisag makasala siya, di siya mamatay kung ikumpisal niya. Mabita na niya, sa pagkumpisal, di ka kabalo. Muna si Jesus Christ, imapas ni sa Lucas, sa gisulat ni Lucas, na si Jesus Christ ni anhi, aron pagsultig yun. Kung saon nga ang imong sala, mahugasan. Muna yung number 1 nga giani ni Jesus Christ, dili lang kay gipasaylo, unsaon kana nga ang imuhang sala mahugasan. Mo ni karon atong sigutan karon ini ikaduhang provision sa tinuod lang pangunta ng mga pastor kung unsay provision ni mahitungod ini about ang gira. Moabot man gyud ning gira. Muna nga ako naluoy ko sa mga tao, muna nga ako na ko ka kanang gitawag og kabalakas akong kagalingon abaw sa kaluwasan kay nga nanuman nahibalo na ko sa provision sa Ginoo. Muna ko iwali ninyo ng provision. Ang ikaduhang provision nga itong gisgutan kanang pagsulod sa sanctuary ha. Sa adlaw mabita na gihatag sa Ginoo ng permirong provision niya, wa lang nasabtan sa mga tao. Nga matod pa niya, Sabbath day keep it holy, nga magbalaan ka ng panahon sa adlaw kay kanang adlaw iyag na sa Ginoo. Kanang ikapito, gihatag na niya mo nag-provide sa inyo. Kung sa iyang gi-provide sa tao aron siya dili kapuyon, aron di siya mamatay. Magpahulay siya sa Ginoo. Unya i-bless siya sa Ginoo. Unya ma-refresh na pud, mabalik na pud na ang iyahang kinabuhi ba, refreshing. Na musulod ka diri, bag-o na pud imong kusog, bag-o na pud na imong kaayuhan, kalinaw, bag-o na tanan kay ngano man ang Ginoo mag-bless ana mo na provision sa Ginoo sa tao, pero di man maminaw, di man mo to wa tay mahimo mo nang hinungdan mga tao, mga luya, mga sakit, mga matay kay dili takos. Ingon ni Pablo sa unsang ingon nga dili takos nga muana lang sa simbahan, although sa adlaw sa Ginoo wala uban ni og pagtuo kaning mga pulong gani sa tinuod lang ang tao kung di siya mahibalo sa pagsalig sa Ginoo, wala man gyud siya pagsalig. Karon kabalo mo sa pagsalig sa Ginoo. Kung ang pulong nagingon trust in the Lord, kabalo ka mo salig sa Ginoo. O bitanaw sa kabutan nga din kung ikaw walay knowledge. O mo nang gingon, my people are this way because lack of knowledge. Mo na nga ako sultihan kamo sa tinuod karon ha. Bantayan gyud ninyo ni mga pulong kay kini pulong mao ni mo sanctified nato. Ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo, luwason na. Luwason na. Kinsay luwason? Kadtong nabalaan, kadtong na sanctified, kadtong na perfect, kadtong na establish, kadtong mga strengthened.
Kaning wali mo ni pagpalig-on. Mo na nga mo ni maka-establish nimo. Nya kung pagbalik sa Ginoo wa pa ka na-establish. Labi na nga wa kay kusog nga makapadayon pagbalik sa Ginoo. Labi na nga wala kay gitawag og kanang perfect. Abinu sa tinuod lang ang gingon sa Ginoo kinahanglan daw ang tao una ma-perfect. Isang perfect. Kanang pagpangalagad sa Ginoo ba hingpit ba sayo ka, human gyud ka paminaw, human kag daig, human ka nang na perfect. Ikaduha, kanang na-establisar ka nga kana na gyud imong buhaton, kanunay perfect. Ikatulo ka nang gitawag og nalig-on ka ba sa pulong sa Ginoo kay daghay mo abot nga mapagsulay. Muna iyang giingon nga dapat isitol na. Muna giingon niya sa 1 Peter. Be perfect, be established, be strengthened, and settled. Nga kinahanglan masitol gyud na ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Okay. Wabot ang hingpit. Kanang adlaw ba nga moingon ang Ginoo nga wala na time. Unya katong pag-ani sa Ginoo kanang twinkling of an eye mao na ang last. Mo bitaw na nga kanang dili pa na moabot ang twinkling of an eye kung sa gingon sa Ginoo. My beloved brethren, always abounding in the work of the Lord, that your labor is not in vain. Nga matod pa niya that you know that your labor is not in vain. Kaya balo ba ka nga imo ang paghago, di na makawang? Basig mingon ka makawang na imo pagpangalagad. Makawang lang na kung dili na kanang gitawag og abundant, always abounding. Kung dili na abounding, mo nang gitawag niya abound na kanang tanang mga bulaton na buhatan na kanang mga kuan sa Ginoo kay ang Ginoo hapit na mo balik. Kuyoro ba ng pagbalik sa Ginoo sa tinuod lang, that is the day of gloominess, darkness. Kanang gitawag og stick darkness, kanang ngit-ngit jud kayo ba. Kanang wa nay pag-asa ang tao. Mo nang gingon ang pagbalik kanang adlaw sa Ginoo. Vengeance man guna sa Ginoo. Kanang wrath na sa Ginoo. Ug kanang gitawag og kanang panimalos, recompense na. Pabayro na ang tao, mo bitaw na karon samtang wa pa na maabot unsa matong buhaton. Mo nang gingon nga ang provision sa Ginoo mora natong saligan. Nga ang ikaduhang provision sa Ginoo mosulod dito sa simbahan. Mo nato ipadayon na ang mga provision sa Ginoo. Nga kinahanglan mosulod tag simbahan. Di pwede di mosulod simbahan kay kanang simbahan gitawag lang nato nagsimbahan pero sanctuary gyud na spiritually. Ang Bible naggingon kanang simbahan nga gitukod og mga tao mo na ang giingon sa Ginoo nga gipabuhat kang Moses, sanctuary that I might dwell in them. Aron makiguban siya nimo ba nimo dili nila kanang mga tao na sulod ang Ginoo makiguban. Mo na gingon ni David ang sanctuary nagatan-aw ang Ginoo karong adlaw. Ug ikaw mo gawa sa sanctuary kay ikaw na hinumduman sa Ginoo nga nag-offer, nag-sacrifice paggawas nimo, iyang ipadala ang tabang gikan sa sanctuary. Ang atong tabang naa diri sa sanctuary. Kung di ka tigsimba, wa ko'y mahimo gyud sa tinuod lang. Mao gani nang giingon ni Moses, ingna sila Moses kung di sila moadto didto, be put to death. Mabutang sila sa kamatayon. O na bantayanan na to aron dito mabutang kada absent nimo ang pulong nga gingon be put to death. Kung kanunay ka kung di gyud ka magrepent wala bisa pagmingon ka nga nakakaplag kag pulong nakakaplag kag Ginoo mabitaw na ang Ginoo nagatag og provision. Kaning provision is a secret na gyud ni kay wa man ni giklaro pagsulti dinhi pangutan ng mga tawo unsay provision sa Ginoo ining malabot ka gira lang usa. Kaya human ining gira ang muda o gini mo manay murol diri sa kalibutan. Mo nay giingon sa propesiya. Nga din doon ay maghari dinhi nya kanang harian na against the God of heaven. Kanang harian na magpaila nga siya ang Diyos unya ang iyang pamalaod.
Walay makapamaligya makapamalit gawas kung sa iyang marka. Muna bantayan na nato, giprapisi na guna, gisulti na, unsa matong buhaton. Wa tay mahimo. Mo bitaw na ang pulong sa Ginoo, gitawag ni og light. Mo ni gipahayag sa tuwa. Provision, dili lang gani ni kay sa tuwa, kung wa lang gi-reject, wa gitay labot sa tinuod lang. Pero for God so loved the world. Naay balita ron, naay bagong gisulat, the newness. Bago dang Testament. Yawa na. Okay man pud na. Naay mga gipang-usap ang mga bersikulo. Nagipangklaro hinuon nila dito, for God so loved the world. Matod pa dito sa iyang Bible. For God so loved the people. Nga iyang gingon, abi mo, ang world mo iyang gigugma. Dili ang mga katawhan kung buot sunong naon mo. Pero kay naaman ta sa kalibutan, unya ang kalibutan, mo na yung buot mo sabot, nga siya, nahigugma sa kalibutan, maghari siya. Muna taas kayo ng explanation, spiritual understanding. Pero mo gisgo tayo ng ikaduhang provision. Kaning second provision, kanang gitawag nga musulod yun sa balay sa Ginoo. Muna kaning provision na wala man gyud ni sa Bible bisag kinsa imong pangutanon. Pero ang Ginoo dagay gisulti niya. Nga matod pa niya dinhi. Why? Because the provision of our Lord God. Why? Because ingon pa ni David sa Psalms 82 verse 5. They know not, neither will they understand. They walk on in the darkness. All the foundation of the earth are out of course. Kanang course ba? Kursunada. Course. Sa manang mga kurso sa tao. Kanang ilang mga buhat. Kaya kung wala kay course, wala kay bagabuhato, wala kay trabaho, mo nang gingon, daak. Matod pa niya course. Daak or action of moving in a path from point to point. Mo na ang imong bulaton. Ngadto, padung sa imong giadtuan. So, mo nang gingon, tambag sa mga ginikanan. Eskwela gyud dong kay maog yun na ang imong padulngan. Maura gyud na imong kinabuhi, point to point yun na imong kinabuhi. Eskwela gyud, mao na ang imong buhaton, action. Mo nang gingon sa Ginoo, ang foundation of the earth are out of course. Wala gyud sila ginabuhat. Wa sila gihimo, wa sila nahibaw diri sa kalibutan. Ngano man naglakaw sila sa kangit sa darkness, naagid sila sa kangit-ngit. Mo na nga si Jesus Christ kay wa mo sila kasabot pa pahayag sa mga pulong sa panahon ni Moses. Mo na si Jesus Christ ningon siya, I am the light. Siya na ang nagpasabot. Mo na yang gingon sa Roma chapter 3 verse 11, there is none, matud pa ni Pablo, that understand it. There is none that seek it after God. Wala, bisag karon mingon yug ko. Mo na nga karon kita kamo nakadungog mo pangita gyud ang Ginoo, ina gyud ang Ginoo nakasabot ka. Kung di ka makasabot, awa ko'y mahimo basta ang pulong sa Ginoo. Prediction man ni, prophecy ni, gi-reveal na ni. It is written. Nga ang gingon, ayaw ko ina nga napapana na sa imo ha. Pag dili gani ka makahimo sa gibuhat, sa gisugo sa Ginoo, labi na ang pagbuhat sa bulaton sa Ginoo, gugma ang sinugdanan, di ba? Kung magbuhat ka bulaton sa Ginoo, kanang naa kay gugma sa Ginoo, nganong gibuhat na nimo? Because na gugma ka sa Ginoo. Tanan bulaton, pagday pagpasalamat, because na gugma ka sa Ginoo. Pagbuhat diri sa simbahan, because na gugma ka sa Ginoo, kay kung wala kay gugma, wala ka tanan, bisan ako. Bisag haod ko makasabot, matud pa sa 1 Corinthians chapter 13, bisan ako, matud pa niya, makasabot sa tanan mga spiritual, niya ugwa ko'y gugmaan na. Niya ang sa mga pagigugma, kanang matud pa niya, no one can serve to master. Ganon, whether you love the one and hate the others. Kung ikaw na igugma sa usa, madumtan yun nimo ng usa, ikaduha. Kaya dili pa yun din na magdungan nga gigugma nimo ni gigugma, mingo kalag balance. Walay balance sa Ginoo. Kung ikaw gayon may gugma sa Ginoo with all your heart, yun na.
tanan nimong kusog na huna kalag ko mo na ihatag sa Ginoo, mo na pagabot sa adlaw sa Ginoo, igugma ang Ginoo, pinaagi sa imong kusog, mo bitaw na nga abi nimo. Nayo sahay siyempre, ay kalipay na ko ng duwa basketball na magagad na ko gabi na magdula, mo nang mingon ko bahala na bisan mo sa panangin ihatag sa kuha, di ko mudula kay mahago man ko. Because gigugma man akong Ginoo sa tibok na akong kusog, kanang pangandaman ako ang akong kusog nga pagabot dili kuloya aron mahimo kong tapos tubangan sa Ginoo. Muna ang mga tao wa kay balo sa ilang aksyon, walay nakasabot, wala gyud nangita. Mo na nga kita karon ako mingon ninyo nangita man ta, mo bisan nang nakibalo na ta sa mga sugo sa Ginoo, nabalo na ta sa provision sa Ginoo. Sa John chapter 15 verse 5 ingon pa ni Jesus Christ, for without me, he can do nothing. Wala lang ako nagtanan pulong sa Ginoo. Ang iya lang gisulti dito. Kay matod pa niya, I am the vine and ye are the branches. Ang vine daw kuno, ang branches nga dili makatapos sa vine, dili makabunga. Kung wala daw siya, wa gyud tay mahimo. Mao na nga kinahanglan naa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kinahanglan naa gyud ang Ginoo. Mao na si Job nag-ingon sa 8:9, chapter 8 verse 9. For we are but of yesterday, and know nothing, because our days upon the earth are a shadow. Landong lang niya itong kinabuhi, landong lang niingon sa Ginoo. Pag mawa ng landong, wala na po ka. Kaya nga naman, gahapon raman ta. Gahapon ta ba? Gahapon, dilita kaning kaniadto. Nga dilita ka itong pareha ni Moses at una dila. Gahapon lang ta. Muna yung giingon ni Job. Kanang watay, kabang kaagan sa tanan kaayo sa Ginoo, gahapon lang yun ta. Wala tayo nahibawan. Sa tinuod lang, wag yun tayo nahibawan. Muna nga ang provision, yatag sa Ginoo. Acts chapter 24, verse 2. And when he was called forth, Tertullus began to accuse him, saying that by thee we enjoy a great quietness, and that very worthy deeds are done unto the nation by the providence. Mo ni ang akong gikuha kay ngano man kani si Tertullus nga usa ka alagad pud sa Ginoo nga kauban pud ni Ananias, nga kadto si Pablo ni dool dito kang Ananias unya si Tertullus usa ka kuan nya nagkita sila. Motong niingon dayon si Tertullus, nag-accuse ang dili ingon accuse ba, nagsulti may tungod kang Pablo, nga tungod ni Pablo nakabaton sila og dako kayong kalipay og kalinaw. Matod pa niya, the very worthy deeds are done into the world. Ang pinakadako gayon nga buhat, nga gibuhat diri sa nasod by the providence. Pinaagi sa providence. Unsa man ang providence? Sabi nung ambot sa Bisaya, karong mga Bisaya manggod kulang, pero sa English mo bitaw na kining Bible na ko kay kompleto mong yun na ay providence. Dito sa Bisaya wala unsa na providence. Ang providence nga matod pa sa tawanon o dictionary, the divine guidance or care. Muna dakong kalipay ni Tertullus nga diin pinaagi ni Pablo nga din ang nasod daw kuno pinaagi sa providence, kanang divine guidance or care. Matod pa ikadua, God conceived as the power sustaining the guiding of human destiny. Mo na providence ang gibuhat sa Ginoo. Mo na nga kita baka padayon ta kung ang Ginoo maghatag natong providence. Kanang mga butang ba nga gitawag og mga divine guidance nga mukir sa mga Kristohanon. Mo na gingon ikatulod, the quality or the state of being provident. Kanang being provident nga gihatagan ka kanang provident is the adjective of providence. Kanang provident, making provision for the future. Nga kanang provident daw kuno, the adjective of providence, nagbuhat na siya og
mga buluhaton may tungod sa kaugmao nato. No, na ay providence o provident or provision. Mo itawag provision sa Ginoo. Mo nang gingon ang synonym ana is kanang atong gipanglantaw ba sa unahan. Kanang about naglantaw ba mo ka Jesus Christ? Nga ningon ang pulong looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Mora na mo tapos sa pagtuo. Muundang na kapagtuo niya kay ngano magkuhao naman kaniya. Kunya karon, mao po na ang atong konsepto nato, kung di ka mo tanaw, siya ra ba ang author sa iyong faith? Ug mabot ang panahon wa na kay pagtuo. Kay giprophesy man nga mubiya ng mga tao sa pagtuo. Ni gani bisan pag magtuon daw kuno sa kahibalo sa Ginoo, dili gid mo adto siya sa kahibalo sa kamatuoran. Sige lagtuon sa pulong sa Ginoo, sige paminaw, pero ang kamatuoran di gid nila makabuot. Mga way kamatuoran sa tinudang mingong gyud ko. Kung dili mi isulti ang pulong sa Ginoo, mao na ang provident nga nag-provide may tungod sa atong future. Kanang far-sighting, kanang atong gilantaw sa unahan. Forward, kanang nagpadayon ta sa unahan, mupadayon ta sa unahan. Kanang forward-looking, kanang dunay visionary ba. Mga tao, wa manggod sila kasabot. Nga din ang ginuapit na mubalik, di ba? Sige, ginuapit na punta mong balik. Kanya, karon sa may mong gibuhat. Magsige lang tagbuhat og simbahan. Bisag hapit na mo balik ang Ginoo, mao bitaw na nga ang Ginoo wa gyud nagpadayag. Wa gyud ko pagbati nga diin kini ang akong pagbati sa inyuod lang nga kamo mahimong worthy. Kung paundangon na ta, wa ko'y mahimo, basta ang importante sugod karon. Himuan na imong kagalingon tapos. Mabita na ang provision, nagkado ang provision sa Ginoo, manulod yun mo sa ayaw ninyo hatagi o ganang baliwala lang ng ulong sa Ginoo. Kaya blasphemous man na. Vain man na. Mo na iyang gingon din eh. Ang secret of the Lord reveal to those who fear of God. Kanang nahadlok na sa Ginoo. Kamo, kung nahadlok mo sa Ginoo, gireveal ni sa inyo, kay nga naman, hadlok ba mo sa Ginoo? O nang di ta makaingon nga, ang pulong nagingon, nga gireveal niya itong mga tao na hadlok sa Ginoo. Sa tinuod lang, kung di ka mahadlok sa Ginoo, bisag pag makadungog ni, sa imo ha, wa ni gireveal sa imo nga ikaw gayud mo tuoy ni. Kung di ka mahadlok, bitaw ng number 1, mahadlok ka sa Ginoo, kay gireveal na sa imo. Nasabtan ba na nimo ba? O karon gireveal ba sa imo sa Ginoo nga ang Ginoo mao ni iyang ngalan? Nga mao ni siya? Kabalo ba ka kaila ba ka sa Ginoo? Gireveal ba na sa imo ang naila nimo? So kung gireveal na sa imo nga mao na ang Ginoo, mahadlok ka. Musa may gireveal sa imo sa Ginoo be? Kaila ka sa Ginoo mo na ang mga tao mingon lag na kaila Ginoo kanang si Jesus Christ mo na ilang nailan. Mabita na sa Revelation kung kinsa na si Jesus Christ. Giingon sa Revelation, kabalo ba mo kinsa ning gibalot og lampin? Mao ni ang pulong. Na magsige taghisgot Jesus Christ. Ginganlan na sa Jesus Christ kay tawhanon man ta mao na ba siya ba? Mao nang giingon nagpakamatay nimo. Naa sa gisulti kay siya manggod is the voice from the wilderness crying. Naghilak na siya, nagsinggit ba ang voice niya? Ano may giingon ni Jesus Christ? Repent, for the kingdom of God is at hand. Naana ba kaniadto pa na karon moingon ta magbuhat na gyapon tag simbahan, imbis haduol na di na lang ta mangandam, di na lang ta moingon nga matapos ni tanan. Magsige lang gyapon ta. Mo bitaw nang dapat maningkamot kita nga mahimot ang himpit. Una mga tao kabalo sa unsay gisulti sa Hebrew chapter 6. Biyaan na nato ng elementary principles. Kanang primary, kanang mga beginning nga atong gidawat ang Ginoo. Matod pa niya, let us go into perfection. Kanang maghingpit jud ta.
Usa naman kaadlaw ang gipangayo sa Ginoo, di ba? Unong kaadlaw inyo, isa kaadlaw. Mo na ibot niya sa kasabot nga mag-perfect ka. Kanang isa kaadlaw musulod jud ka sa simbahan. Kay nga naman diya sa isa kaadlaw ug sa simbahan na diha ang provision sa Ginoo. Ug mao nang provision ang adlaw, ang simbahan ug ang pulong nga nasa sulod mo na gi-provide jud sa Ginoo sa mga pulong nga gisulti diri sa inyo. Nga kanang pulong mao na mo balaan ato kay di ta pwede pagbalik sa Ginoo di ta balaan. Mingon day ka balaan nga unsa nimo paghibalo nga nabalaan ka? Napalo ba nimo tanan pulong? Di man ta kay imo ana gawas ang Ginoo gayud. Mao bitaw nang siya mo ang imo bless diri siya. Siya mo refresh nimo. Siya mo muhatag nimo pahulay. Mo nang kanang simbahan. Mo na nga kinahanglan kung ikaw iya sa Ginoo, mo na imong life. Nga gi-provide. Ipadayon natin yung ikaduhang provision ha. Ingon pa ni David sa Psalms 91 verse 1. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Nagpabili na sa shadow sa Almighty, kung bubot pasabot, siya mo ay nagtabo na na. Why makailabot yun na. Kung imo nang basahon ng 91, naatan ang diha. Dili ka malitag. Bisan daw ang mga kalaban nimo left and right, dili ka maunsa. Kaya nga naman, ang Ginoo nagingon dito sa 11, nagpadala man gud siya og malulunda nga mutik church nimo mo'y mubantay. Kung ikaw under in the shadow of the Almighty. Sa unsang pagkabalo nga ikaw under the shadow of the Almighty, sa landong sa makakagagahon gayud. Kung naa ka nagpuyo sa secret place, usam lang secret place, mao bitaw ng simbahan. Wala nang sikreto. Ang mga tao wag hibalo. Mao bitaw nang gitawag og secret place. Ang mga tao wag kasabot ana. Nya kung panahon na anay kalisdanan, diya na musimba. Kung naay gubot, diya na musimba. Naay mga tao nga wa ni simba atong una naluya na. Pag pandemic na mangita nagsimbahan. Diya ro makasimba. Mo na nga kita karon gi-reveal sa Ginoo kanang secret place of the Most High shall abide under the shadow. Kung magpuyok ka diha, naa ka diha. Mao man ni ang secret place sa Ginoo. Nganong gitawag na secret place? Kaya gibaliwala lang ni sa mga tao ang simbahan. Simba dito, simba dire, simba bisan asa, kay baliwala raman yung simbahan. Mao bitaw na sa tinuod lang. Kaniadto pa si Moses gingnan Moses. Ayaw mo pagtukod og tabernakulo bisan asa lang sa inyo makita. Aron ihalad ninyo kun dili ka nang mapilian sa usa ka ninyo sa inyong tribo nga dirita kung ang Ginoo magpadayag nimo nga dirita. Mao na ang buot pasabot dili na ingon mao bitaw nang gitawag one altar ikaw karon. Kinahanglan ko sa imong simbahan dili daghan. Kaya ron diha ma-prove kung kinsa gayon na ang nag-lead nimo. Blind ba or dili blind? Wala sultihan ta mo. Glory to God, ang Ginoo nag-open sa akong eyes ini. Mo nang hadlok ko sa Ginoo, mo nang muhilak ko kanunay. Kay base ako nagwali, niya di day ko modala. Ulaw kayo mo na akong nabati ba kay nabasahan ako. Ang makakaulaw yun kayo nga nahimo kong pastor magwali kong tinuod doon di day ko madala. Nagtindinsi mapod nga din ako manghingon na mahadlok ko kay ngano man. Tanawa si King Saul. Gipili sa Ginoo pero pagkatapos ay wala. Si Judas gipili sa Ginoo pero mo traitor ra day. Si Solomon nibiya ra day pagkatapusan. Kay niuban siya ato ang babae nga ikapilat niya nga asawa nga nahigugma gyud sa gituklod siguro siya sa Ginoo. Mo to dito na sila nagsimba sa lain. Mao ra to yang ending sa iyang life. Pero dagay mga mensahe nga gibili niya. Kaya nga naman, si Solomon gipili sa Ginoo. Gitawag og man of rest. Mabitang ingon ni David sa Psalms 46 verse 1 to 11 God is our refuge and strength,
A very present help in trouble. O mo ni ato ang Ginoo daw. Nga siya atong dalang panan. Verse 2. Therefore will not we fear. Do the earth be removed. Do the mountains be carried into the midst of the sea. Bisa pag kining kalibutan mauyog ni. Do the waters thereof roar and be troubled. Do the mountains shake with the swelling thereof. Sila. There is a river, the stream, whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. O, na yung simbahan, gingon niya, stream, river, a stream whereof shall make glad, nga makahimog kalipay nato, city of God, the holy place, the tabernacle of the Most High, mo nang puloy-anan sa makagagahong Diyos, mo ning simbahan. Verse 5, God in the midst of her, she shall not be moved. God shall keep her and that right early. Matod pa niya, ang Ginoo daw naa kanila sa taliwala. Dili sila matarog, og siya mo tabang kanila. Og kanang right early, tama nga sayo. Matod pa niya, the hidden rage, the kingdom were moved. He uttered his voice and the earth melted. Mauna yung gingon niya. Ang mga walay Diyos, magkaguliang man, ug ang kingdom, matarog man. Pero siya nagsulti sa iyang tingog, ang kalibutan, matunaw. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Come hold the work of the Lord. What desolation he hath made in the earth. He maketh wars to cease unto the end of the earth. He breaketh the bow and cutteth the spear of asunder. He burneth the chariot in the fire. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen, and I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Mao niya ang Ginoo ni Jacob. Siya ra ang magpahunong, magpatapos sa war. Siya ra ang mag-cut off sa mga pana. Siya ang mga sunog sa mga chariot, mga armas para pang fire. Siya ay magpaundang nga na tanan. O bitaw na, watay mahimo kung mahuman ba lang pilang katuig ng gira. O basta kaning maghari, pag magira ta karon hawa, matakabalo. Pag sugod gani ang Third World War, mo niya, tinuod yun niya, kay wala mo na may preparasyon ron. Sa mga kalibutan mo na may preparasyon. Magsugod gani yung Third World War, wata kabalo pila katuig. Kung naay mo daw, mo na to ang sudlan ni Satanas, kanang accuser, ingon pa sa Revelation, di na napasakon dito, kaysa kakanaog man lang na siya. Pag magira diri, gira dito. Pag humagira diri, humagira dito. Ihulog na si Satanas. O niya, sa iyang buhaton. Kay hapit naman ang iyang panahon. Mag-double time daw siya diri. Mo na inungdan iyang gamiton ang hari diri nga mudaog. Nga di ang espiritu ni Satanas musulod ba? Paragod ni Hitler, ni sulod ang espiritu. Pareha ni bukod ni sa pareha ni sa Egypto, pero gikontrol sa Ginoo. Muna siya mo makasis tanan, makaundang ba, makahimo. Kaya siya atong dalang panan. Muna siya atong dalang panan nga makahimo sa tanan. Mo bitaw na kanang atong pagpangalagya bisag gamay ra ta. Natural kan pulong sa Ginoo, gamay ra man ang iyang gingon, duha kung tutulong magahisgot magpataliwala ko kay balugid ang Ginoo nga moabot ang panahon. Tulo na lay magisgot. Mo na nagpasalig yun siya. Nagyapon siya sa taliwala. Manggamay man ta. Bisag kamo nga naana mo sa balay. Pila mo sa pamilya. Ubanan din mo sa Ginoo. Hangtod sa katapusan. Sa mga tuig nini kalibutan ni. Mo na iyang gingon. Siya atong dalang panan. Very present help in trouble. Mo na usahay gani ako. Doon naman kayo mabati, yung balatian. Wala siguro mingon mo pagbadlo man guna sa Ginoo nako kanang mga tao nga tagaag og mga balatian, remember nga kana rebuke na
Naigipainomdom sa Ginoo ana nimo. Mo nang magkasakit kag kay ngano man naigipainomdom sa Ginoo nimo ana. Ingon ana siya sama-samahan ba mulat tigog anak. Kay naay mali. Mo na nga ang kitang mga Kristiyano kung ang atong amahan. Kung mo na ikanta sa to, you know, you are my father. You are a father and you are my friend. Mo na siya atong amahan mo badlong yun na siya kay kinsa ganito yang mga gigog mabadlongon man na ni Jesus Christ o sa Ginoo. Mo na nga ayo kadlog kay ikaw nagbalatian, nagkasakit ka. Badlong na, di lang nimo hinumduman nimong sala ba. Di mo lang hunahunahon. Mo bito na ang tao kabalo sa sala. Dili sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi. Siya atong magdalang panan. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Uban nato. Naa siya sa holy place of the tabernacle of the Most High. Kanang mga simbahan mo nang pulianan na sa Ginoo. Ang pangutana unsang klaseng pulianan sa Ginoo. Mo bitan ang kaning simbahan himuon nato nga ang Ginoo gayud. Mutugpa diri ba mutunog kay kining kalibutan footstool ra ba ni sa Ginoo ingon ni David asa man day ko musimba dito gyud sa tilan sa Dios. Mo na ang Zion is the footstool of God. Dito ta manimba. Kay siya man ato ang dalampanan. Mo na si David nagingon sa Psalms chapter 48 verse 3. God is known in her palace for a refuge. Ang Ginoo na ibawan nga ang iyang palasyo mao kanatong dalampanan. Mo nagingon ni Solomon, the name of the Lord is strong tower, the righteous run into it. Mo bitaw na kung ikaw matarong dagan ka sa pangalan sa Ginoo. Kung sa may pangalan sa Ginoo, isgutan ra nato na kay dili ta makaingon nga ang pangalan jud sa Ginoo si Jesus Christ. Daghan man, mo bitaw na naglali sila. Si Yahweh, di sila mutuon Jesus kay si Yahweh na, si Jehovah na, si Kuan na. Kinsa pa na, si El Shaddai na. Mo na nga atong isgutan ang tinuod ngalan sa Ginoo. Nga din ang gipangutan ni Moses, wa siya tug-ani. Pero ang gisulti ni I am, oh I am that I am. 1 Chronicles chapter 29 verse 1. Furthermore, David the king said unto all the congregation, Solomon my son whom alone God hath chosen is yet young and tender, and the work is great, for the palace is not for man, but for the Lord God. Mo nagingon niya itong panahon nga diin, ni tao si Solomon. Si Haring David nagsulti sa mga congregation nga si Solomon nga iyang anak. Siya lang ang gipili sa Ginoo, pero bisan siya bata pa ug linghod pa. Kay ang buluhaton dako, kay ang palas dili na para sa tao kundi para sa Ginoo. Mo ni kanang mga simbahan, mo nang gibuhat ni Solomon simbahan para na sa Ginoo. Dili na para sa tao. Mo nang himuon nato ning simbahan para sa Ginoo. Mo na ang balay sa Ginoo himuon nato balay gyud sa Ginoo. Yang balay sa Ginoo di ra ba na mo puyo siya og kanang binuhat og tao. Mo na ang mga kasimbahan although binuhat og tao, pero diya sa sulod nga diin ang mga pulong nga iyang giingon nga pinaagi sa spiritual kining pulong espiritu man guni pasabot sa Ginoo. Mao kana iyang giingon dinhi. Para sa Ginoo ni. Kung wani ka dire kay ang Ginoo na adire. Mo na ang mga simbahan dapat ug ang mga leader diha himuon jud na para sa Ginoo. Mo na ayaw mo gani diri. Nga ikaw dili para sa Ginoo gani kini atong lawas sa tinuod lang no. Natay kusog, na ako'y kusog pero akong lawas kanang gitawag og kanang simbolo man guni og kanang bulak ba. Ang bulak malaos man na, ang sagbot malaos man na, mahanaw ba. Muna lahi na ang imong strength, lahi po na imong body. Mawita na ang body, gusto sa Ginoo, kay iya man ang body nimo, siya may nagbuhat na.
Ya kung dili nimo na i-present your body a living sacrifice, di na nimo i-present, maluya man na. Mo bitang i-present na aron i-refresh na po na niya, i-refresh. I-bless na niya, ipapahulay na niya sa tanang kakapoy. Kaya ang tao man gud ang lawas maluya, mo bitang ng pamaulan ta pirmi. Uldo mudula ko na ako'y kusog, pero ang problema lang kay pamaulan man akong lawas. So mo na nga din ang pinga na kuning lawas. Nga di kini dili maluya mo nang usa may yang giingon aron maligo ni atong unod flesh. Trust in the Lord. Salig ta sa Ginoo taning mga pulong nga iyang gisulti. Mo na iyang giingon kay kining simbahan palas not for man but for the Lord. 1 Chronicles chapter 22 verse 1. Then David said, "This is the house of the Lord God, and this is the altar of the burnt offering for Israel." Mo na giingon gyud ni David ngadto sa mga katawhan. Mao kini ang balay sa Ginoo nga atong Dios. Mao kini ang altar alang sa atong burnt offering. Sinunog nga halad para sa Israel. 1 Chronicles chapter 22 verse 19. Now set your heart and your soul to seek the Lord your God. Arise therefore and build ye a sanctuary of the Lord God, to bring the ark of the covenant of the Lord and the holy vessel of God into the house that is to be built to the name of the Lord. Pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Kung magtukod ta kanang pangalan sa Ginoo, kabaw mo kung sa'y pangalan sa Ginoo, muna usa kabutang nga di ang mga tao ala okay na lang sa ilahang pagpangalaga, wa sila kabalo. Daghay na ning kamot, kung naning kamot man ka maglusot pag yun ka. Muna gingon ni Jesus Christ, strive to enter. Kaya nga naman, there will be many that they cannot able. Many to enter but they cannot able. Muna gingon ni Jesus Christ, di makahimo. Kaya nga naman, wa man sila mahibaw. Doon sa ilang buhaton. Nga ang Ginoo ray makahimo, makaprovide ba sa mga buluhaton. Kaya tinago man ang buluhaton. Muna ningon si David, set your heart and soul to seek the Lord your God. Arise therefore, build an sanctuary of the Lord God. Bring an ark of the covenant. Katong ark of the covenant ba? Naamagod itong pulong. Nganong dalon man dito sa house of God, sa sanctuary. Kanang gitawag the holy vessel, ang balaang panudlanan, into the house that is to be built to the name of the Lord. Kanang balay nga inyong gitukod para gyud sa pangalan sa Ginoo. Pangalan ba? Aba mo sa nang pangalan? Mao na matag simbahan kinahanglan na ang pangalan sa Ginoo. Kay ang arka gidala diha. Ang arka mao to'y sudlanan sa napulo ka sugo. Gipabuhat nitong ark. Kaya aron sudlan ato, aron dala-dalawon bisan asa, mo na pag-abot ni David, pag guman niya og gira, niingon siya, may pako, nagpuyo ko sa gwapong balay. Pero kining ark, naalang kanunay sa tent, mo na nga pagkagabi, hiingnan tong praise, nga, sinataning na imong hari, nga, di ba de kung nimo buhatan og balay, mo to si King David, nagbuhat og balay. Kanang templo, nga naa dito ang tabernacle, forever na gyud. Di na siya daladalahon. Mo na matag simbahan kung buot pasabot. Kini mo ni ang gitawag og ark the covenant. Naa diri ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan ang pulong sa Ginoo naa diha. Kay ang pulong sa Ginoo mo na pangalan sa Ginoo. Mo na ang simbahan kinahanglan mahibaw gyud ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Kay mao na ang ngalan sa Ginoo nga kung imong tukuron ang balay sa Ginoo, naa diha gyud ang pulong, naa gyud pulong. Dili ingon isa lang kapulong. Sa verse 7, balik ta sa 1 Chronicles chapter 22 verse 7. And David said to Solomon, my son, as for me, it was in my mind to build an house into the name of the Lord my God. Nga sa diya nga si Solomon gisultihan nga ikaw magtukod ha. Pero alang kanako kanang imong tukuron para nas pangalan sa Ginoo. The name of the Lord.
my God, para sa pangalan sa akong Ginoo. Muna, nagiinan si Solomon. Nagibuhat po niya, naisulat din na sa Bible. Muna ang sanctuary, kanang tabernacle, kanang palace, temple, house of God, for the name of the Lord thy God. Para yun na sa pangalan sa Ginoo, ang buhat pasabot, matag simbahan, kinangan na pulong. Dili lang kay, abi mo din sa kalibutan ang pulong. Kanang word of truth ba? Mo nang ipisan lo the truth. Kay daga may nagwali nga dili word of truth. Na may empty words. Kanang empty words, kanang nagsulti lag pulong nga wala gi sulod ba? Walay sulod. Nonsense ba? Yaon sa may mong buhaton para na mahinumdum ko ng wali sa mga kaubanan na to ba? Ako di na kumutago ini sa tinuod lang musulti ko sila. Nga nonsense. Wala lang, mga tao, may sige lang katawa, pag balik lang, say, pwede di mo simba. Muna, inungdan nga di sila mahadlok. Sabi niyo sa tinuod lang, ang tinuod nagpasalamat. Kung sa may tinuod magpasalamat, kanang mag-ampo sa simba, sa balay. Kanang maghanda kay kanang pasalamat. Dili man ang mao. Ang pagpasalamat, mao ka na ang pag-ila, nining adlaw ni. Mao nang pagsulod sa balay, mao nang tao nagpasalamat. Kung wa man ka ni sulod, wa ka nagpasalamat kay ang tanan mo sulod din ni. Mag-offer na siya og pasalamat sa Ginoo. Kunya ang tinuod daw nagpasalamat sa Roma chapter 14, ingon niya verse 6. Ang nagilag sa kadlaw mao gina ang nagpasalamat sa Dios ug nagkaon. Bisa pag birthday ka diya bilang pasalamat, maghanda ka diya kay magpasalamat ka kay nakuan ka, dili na acceptable sa Ginoo. Mag-pray ka, mo bitaw na usay ang tao maglibog kung mag-ampo ka dito. Unsa man na pasalamat o prayer? Kung prayer na, unsay gingon sa Ginoo, sulod sa kwarto. Kung magpasalamat na ato sa simbahan. Mo na nga di pwede gyud mag-mention tag mga pangalan sa gawas kanang adlaw iya na sa Ginoo. Sa 1 Kings chapter 5 verse 5, and behold, I purpose to build an house unto the name of the Lord my God, as the Lord speak unto David my father, seeing the son whom I will sit upon thy thrones in the room, he shall build an house into my name. Mo man kinanglan gyud ang simbahan na diha ang pangalan sa Ginoo, name sa Ginoo. So may name sa Ginoo. Si Jesus. Gani gipangutana ni Moses katug yung ang Ginoo gyud ni Jacob. Unsay gingon? Si Jesus ba iyang gingon? Sa 1 Chronicle chapter 17 verse 4, ingon pa niya, go and tell David my servant, thus saith the Lord, thou shalt not build me an house to dwell in. Mo na iyang giingon sa Ginoo ngadto kang nitan, mo ning pulong nga gipadala ngadto kang David. Nga matod pa niya dito sa servant nga si David. Nagingon daw ang Ginoo, dili ba ko nimo buhatan pug balay? Nga aron ako naay kapuyan, aron ang Ginoo daw mo puyo. Pag naay balay, ang Ginoo mo puyo. Naay kapuyan ang Ginoo, pero wa kay simbahan. So latod pagkasulto di mo kauban ang Ginoo nya kung naa ka diya sa lugar wala gani mo balay nga gibuhat sa Ginoo. Walay kapuy-an sa Ginoo. Mao nang nay mga kasimbahanan. Dili kita asa tadapit na may daghang simbahan diri. Himuon nato nga ang pangalan sa Ginoo naa diha. Kung gihimo man lang na nila, gihimo na nato, mo na kauban nato na sila basta di ta against sila. Basta ang iyang giingon nga kanang itukod nga balay aron kapuy-an na sa Ginoo. Exodus chapter 25 verse 8 mao ni iyang gipainumdum atong una nga gisugo ni kang Moses. And let them matod pa sa Ginoo kang Moses, let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Aron ngayon magapuyo sila uban. Uban daw ang Ginoo sa ila. Mo na nga uban sa imo ang Ginoo kung ikaw na ay balay nagibuhat para sa Ginoo niya. Kung ikaw di ka mo ani diri kauban dahil nimo ang Ginoo.
Isaiah chapter 66 verse 1. Thus saith the Lord God, nag-ingon ang Ginoo, the heaven is my throne, and the earth is my footstool. Where is the house that ye built unto me? And where is the place of my rest? Asa mang lugar nga akong pahulayan, asa man. E nga naman, kabalugod ang Ginoo nga mga tao, nagtukod lang balay para sa Ginoo, pero wala dahil siya pahulay ang Ginoo diya. Kaysa tinuod lang, ang puy-an nga balay sa Ginoo, kanang dili daw binuwat ug kamot. Muna ang langit daw, ug ang yuta, muna yung trono at trono. Ug ang yang footstool, and the earth is my footstool. Ang langit mo na yung trono, unya ang yuta mo na yung footstool. Abi man si Satanas sa kakanaog, kay gamay raman si Satanas. Pero ang Ginoo, pag mutingdog siya, tumbanan niya ang kuan, yuta. So sa ato pa yung trono nasa langit pagkadako dahil sa Ginoo yun, di ba? Ulingkod ang Ginoo sa trono niya, ay hati sangko sa langit. Sa yuta, kahit footstool na niya. Mo bitaw na naipulong dito ingon ni David asa ko simba sa footstool of God. Sa tiilan jud sa Ginoo. Mo bitaw na importante nga ang tao gayud ha. Mo naging do na gyud knowledge. Aron do na siya gitawag og kamauturan. Sa Acts chapter 7, ingon pa niya dinhi. Ingo pa niya din sa Acts chapter 7 verse 45. Which also our father that came after brought in which Jesus into the possession of the Gentiles, whom God drive out before the face of our fathers into the days of David, who found favor before God, and desired to find a tabernacle for the God of Jacob. But Solomon built him an house. Howbeit the Most High dwelleth not in the temple made with hands, as saith the Lord, saith the prophet, heaven is my throne, and earth is my footstool. What house will you build me, saith the Lord, or what is the place of my rest? Morning you what house mo sa klase daw balaya na ipapuyo sa Ginoo nato. Mao bitaw nang himuon nato gyud ni balay, kung kini balay ni sa Ginoo, ang Ginoo balaan, unsa matong buhaton. Mao bitaw nang ang pagbalaan importante sa adlaw sa Ginoo magbalaan, sa balay sa Ginoo balaan, kay ang Ginoo balaan. Mao bitaw nang niingon siya, be holy for I am holy. Una kung kita naghimo magbalay para sa ngalan sa Ginoo, unsa man klaseng balaya? Kanang balay nga diin balaan ba? Yang ang Ginoo balaan. Kay kung kining balayan di ta makaingon nga ang Ginoo nagpuyo dinhi, binuhat man ni. Ang iyang bot pasabot kanang iyang puy-an nga kanang balay, kanang simbahan nga himuong balaan. Balaan ba para sa mga tao nga din nangalagad dihang balaya na. Muna nga ayaw kanhi dinhi sa adlaw nga dili ka balaan og sa sulod sa balay nga di ka magbalaan, mao na mangayo kag pasaylo daan. Kay ang imong giatubangan ang presensya sa Ginoo. Mao bitaw na ningon si David, kinsa may makatindog sa atubangan sa Ginoo. Kung katurang mga balaan, mo na nga kung ikaw naa sa sulod sa simbahan, di ka balaan sa tingod lang, wala gyud ka gi-counted sa Ginoo nga naa ka sa iyang balay. Labi na kung ang pastor dili gyud mag-prove nga kining simbahan balaan, wa koy mahimo. Muna nga din dili na ang Ginoo nagauban nila. Mao bitaw na moingon ko ninyo, ayaw mo gani dili kay ang pulong nga sa Ginoo balaan. Nata sa tubangan sa Ginoo balaan. Mo nang ningon siya, what place of my rest? Unsa man klaseng lugar ang akong gipuy-an? O nagdingon, dili tayo makaingon ang mga kasimbahanan dis uloy-anan sa Ginoo. Mao bitaw panigkamutan nato nga din ang Ginoo mo puyo diri. Atong himuon yun.
Mo nang gingon niya sa Acts 46, chapter 7, verse 46, who found favor before God and desire to find a tabernacle for the God of Jacob. Kinsa may nakabaton sa pabor sa Ginoo kanang nag-desire na nangita sa tabernakulo. Nag-find nimo, nakaplagan nimo kanang tabernacle. Mabitan na kung ikaw naana diri sa simbahan, isipag yun nimo nga kaning simbahan gidesire na nimo ni, di ba? Naga-desire ba mo ani diri sa simbahan? Sabado pa lang. Sabi mo sa tinuod na Sabado pa lang gidesire na ako mo kapuyog yun ko. Mo na mumata ko sa iyo alas 3, mumata ko basa ko pagka Domingo mo ani gyud ko dayon kay nga naman mo ni akong desire gyud. Mo nang giingon ni David ba, one thing I have desire, that I may dwell in the house of God. Kinahanglan desirong yun nato ni. Mo nang giingon sa Acts, who found favor before God. Kinsa katong nakabaton og kanang pabor sa Ginoo. Kung ang Ginoo nagatag favor nimo, pangitaon jud nimo ang tabernacle. Gi-desire jud niya nimo nga makaplagan lang jud nimo na kanang Ginoo ni Jacob. Mo na ingon pa ni David sa Psalms 132 nga kining balay sa Ginoo kung sa iyang buot pasabot. Mo na unsay mga tao ba kanang balay sa Ginoo. Provision man na, ikaduha man ang provision. Psalms 132 verse 1 to 5. Lord, remember David and all his